Taon na ako niya. Kap, imumotor kap, nasa unahan, hautan ko gasolina. Tuwa lang nito kap. Uy, problema na Tumboy. Lakas kay kanako kana kay ate. Ay, pwede kay ate si Tumboy. Ala, unsa na motor? Nagtapaludo naman yung bukong. Unsa na naman umrek, iiwan ang umrek. Nagtapaludo naman yung bukong. Yate ka na si Tumboy. Kani? Ay, Miga. Guwapa, mali atis Tumboy bay. Hello. Ya, nisamot si ka-cute ug magminalita siya. Miga, pwede ko manguyab nimo. Ha, manguyab ka. Bago pa ganito nagkita. Kanang niyada ni mo ba? Hilig ka pasakit sa mga babae. Ay ko gipareha sa uban. Ispitado kay ko na paglalaki. Ay mo ba? Grabe istriktaha po ng ating Tumboy. Uy, okay ra. Kay mo cute sex sa mo masuk ko. Isip ko sa kakapitan Miga. Ispitado ko dahil sa tong barangay. Ay mo ba? Wala mo ko nang kana. Wala ni samot mo kung in love siya. Kanang binalita siya nako. Chukoy, nakaharam ka to si Tumboy sa motor ni Kap, no? Makahiram lagi to kay maluluyon kina si Kap. Hoy, akira ko niyo mga amigo. Ah, nakahiram jud kay ina to bulagan sa uyab. Murgana jud kay nakaharam magmotor. Ay sa, murag na ining text. Dati nabulag na jud mi sa kong uyab. Wala jud ang mahal sa kuha. Embag muli ko. Ang tapaludo na buwa. Pamano na ang Kap. Galas gaw na unsa naman yan pre gani. Nabaliktad naman eh. Pero pa isa siguro ning tapaludo ani. Di naman kaya halata. Ay uli na lang ako ni. Kap. Saon man ako ni. Uy Tumboy, nagbaktas man ka. Ibalik man ka dayon. Kap, imumotor kap, nasa unahan, hautan ko gasolina. Tuwa lang nito kap. Ay, uy problema na Tumboy. Lakas kay kanako kana kay ate. Ni kay lakas kay ko nimo kap. Kap, salamat kap. Nya adto na ko kap ha. Bila niya, atuon sa akong motor. Dito lang taga. Guwapa, pwede kay ate si Tumboy. Ala, unsa man akong motor? Nagtapaludo naman yung bukong. Nanaunsa na ang umrek.